Tao! Sa mga tulong. Tambal ko ng pulo. Uy, Tambal. kabata, panimo, guwang na kagina. Ali, grabe yung minupasintihan na. Isa may mong nibate daw. Mananambal kani ko, magpatambal ko, gawa ko kabalay ako gibate. Namala na rin mong laway, o itunglan. Oh, malanan, malanan. Di ay pang emergency na ba na kung tubig. Go! Ditima sa ni kamay na lang. Oh! Sus, ginoo ko ng pasintiha. Balog hapnan, madaguli. Ay! Dali ulit na eh. Ito sa emosyohan. Lunga. Ikas. Sus. Kunti ba makadakuan ito kanan ni buang ron ron. Dili ako na ba usara ni daw. Yo nagubal na. Dali ang tambal. Sarili tabalan eh, parang kandila. Hindi man eh, idong ka, wala pikipuro, wala lighter. Sila lang. Tabangan. Di lighter. Biasa na kulit kadali. Natulat sa. Tabangan na karon. Tinaman sintihan, di ka ni mudagag pa ulit. Ito daghan na likan nila eh. Hindi kayo maayon ng pasintiha. Subayon tika ha. Subayon tika. Saka man imong kabuhi daw. Iskuto-kuto. May pagkasagada sa kuto-kuto. Kung mitubag di sa antang. Ito ni napatan ng tambal. Para us-us ang hilanat sa kuto-kuto. Kini siya niyan tulog kadahon sa imong ulo para mawala imong sakit. Sigbara na to ni tulog sa sunod sa usa ka minuto. Butanong di ka ha. Sunod sa usa ka minuto kung nakukuhaan mo imong kasakit sa imong ulo. Ya, musta man imong panati ba? May alibyo kita, nauulan mo naman. Pwede nagagaulay sa inyo ha. O nakay sakit, o mubalik mo sakit, balik lang po diri. Kaya nara ko diri permente kada adlaw. Kumuni akong trabaho, tabang sa mga tao nga way ikaduol og doktor. Tabang ni sa mga pudre. Sige, uli na, pwede na. Hinahinay ra rin na, kaya basig madagba ka. Kiton na ba ka? Salamat tay. Salamat. Saron. Amping dia tay ha. Kay amping si mo kagwapo. Kay buutan mo tay. Salamat tay. Sige lang. Largo. Balik niya direct mo. Nakikipamation ha.
balik ko tayo kaya magpatambal ko nung balik. Maayo na akong sakit tayo pero akong matatay no noon sa na eh. Hina lang. Nagkinsin na ka. Para ba pagkagtao daw? Makita pang tao tayo pero tulog po. Ang tulog tao tayo tulog po. Kini, pila ka mo kita ni Mane? Tulog! Kana! Walo! Usa, para gaduhan mo itong pananawan. Kana! Usa! Usa na lang. Ay, ano na ko, pwede ba kay Pitukan ng tapang? Natawa na kayo! Okay. Wala. Wala na daw. Wala.